Luyo sa serbisyong gihatag sa mga frontliners ang kahingawa o kamingaw sa ilahang pamilya. Usa ka MTV ang gihimo sa mga men and women sa PNP. Di nagpakita sa ilang tinguha nga makabalik na unta sila sa ilahang mga pamilya. Atong tanaw. Stay at home, kinapanawagan sa mga frontliners, kan sa mga pamilya, dugay na usab nga nahingawa o gimingaw kanila. Gipakita kini sa mga frontliners pinagis sa video presentation sa mga men and women in uniform sa Philippine National Police. Stay at work for you. We stay at home for us, for our family, for our country.